and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Diin man siya paingon, mamala. Ay, dito maguna ko siya balagtawi ba nga mitadla sa garden ni Kuala. Be. Suway igli dito, be. Asa man dito paingon tong bataa nga. Hapit na ba mo tikip ang kangit-ngit? Sa dili madugay orasyon na. Ako pa sumamala. Kay mga tour ba sila sa doktor? Ay, maudi. Ay. Ha? Tigalig mi si Bato kay madlog ba itong bata ang doktor? Uy, Ninay? Naaman lagi ka. Hay. Paamin ako, Ninay. God bless. Ay, ang imong anak ay. Misiba tigalito kay akong nakitaan nga nagdagan palayo. Unsa? Nagisgot magos Jared nga. Inyo man kunong planong dadon siya sa doktor. Mura magkagwa magkaila ang imong anak dali nga hadlukan baya ka itong doktor. Ay, pastilan di ay tuod. Hay man paingon, Ninay. Naabot og asa na turon. Asong tumong adto basta kay mao na li akong nakitaan nga mitadlas to sa garden ni Kuala dayong dagan upas kaayo palayo. Ako magganitong gitawag pero wayo ko padumbali nga. Maumianhi ko kay nagduda kung aduna gyud problema. Uboy akong nahibaw-an kang Jared nga inyo di giplanuhan nga dadon tong doktor. Oo, mao may sugyot ni Sir Boy. Kay ako laging giingnan nga wa makakuyog na magsimba sa Maya kay gisakitan sa tiyan o gilabdan sa o. Natuosad ka. Ha? Wa na ilain. Misiaw na sad ang pagkasinupakon ni atong imong anak. Uy, hinahinayi gyud ang panton ha kay tingalig maoran niya nay magdaglarot nimo. Mupakauwaw nimo sa ubang mga tao. Pastilan. Usa na ka tong resulta tong pag-apas ni Jared niya. Ay naman sila. Sir? Sir, sorry gyud kayo, sir. Linawan na lang ng imong huna-huna, sir. Ako na lang mahibaw mo dani amaya sa doktor, sir. Ay nalaglabdan ng imong okay. Daghan pa bi kay kag-atiman. Dalia, di alaman ko. Dili pa ba nimo pahimuslan ang higayon? Misibat ang maldita, sir, oy. Tuwa ay, giapas ni Jared. Usay misibat. Hadlukan man kay nagdoktor, sir. Mo tong walang gyud ta makabantay nga gisibatan na di ay ta. Ako na to'y mga hayop pasaylo sa gibuhat sa akong anak, sir, uy. Ambot ko na hindi na maliwat bataa, sir, nga di man unta ko ingon ana. O gidisiplina man sa unta to sa akong inahan. Wa na lain. Kung wa maliwat nimo, klaro na kayo to nga, tuwa maliwat sa amahan. Huwag na lang istorya. At totoo apason si Amaya. Kung hain man paingon, dili maayo ang estilo anang bataa, Dalia. Kinahanglan nga gahinan gito ni mong panahon para mamonitor ang iyang batasan. Ang akong gusto, Dalia, buda ko si Amaya nga murag ikaw. Tana mo, aron tabangan to natong pagita. Dili ko mulakaw, kung dili siya mabalik. Nay tao. Sagdi, na-maid nga mo atupang. Tingali kang imong mama ang mabot. O diba, ang imong daddy. Nya, masuko ko makitaan ko. Taka naman ka, uy. Dili pa mo ulit si mami, gikan sa Dubai, uy. Dugay pa to. Si daddy, labaw na. Ay, pasunod ako sa Maya. Na si Amaya? Pasada dayon, dali. Ay, oo, kaniyot. Ako sugaton, Aisa. Ay na lang, ato na lang gumuwaton. Unsa siya? Rayna nga kinahanglan sugaton pa. Aysa! Anak, ayaw pagsabahan nga ni ako sa inyo, ha? Ayaw biyag yun. Kung na'y mangita na ako, ayaw insultihi. Ikaw rin, ha? Ayaw kong isumbong, ha? Ano di ka? Ilakong dadon ni Sir Boy sa doktor. Uy, niya, mahadok man ko katingalig. Masakpan niya ko nga namakak ko. Ako magmungginan si mama ganiha nga dili ko mukuyog gusimba kay gisakitan ko sa puson o sa akong o. Mao na. Kay bakakon ka man. Hadlok man di ka. Nya, nga naman makagmaga. Kadili ko gusto mong kuyog gusimba. Uy, kapoy. Bitaw, may padinis amo, kinaydaga makalingaw. Pustaan pa. Ikaw ang gipangitaan na Amaya. Tingali kang imo nang maguwang ang naabot o nangita nimo. Ayaw mong tugan, ha? Aysa, ha, Roy? Di cute. O niya,
Ang inyong katabang? Imong katabang? Ay, so... Akong atuon. O sa imo tuyo, dong? Ikaw to maguwang ni Amaya, no? Si Amaya ang imong gipangita? Ay, naara siya. Bago sa tiyong naabot. Nagsunod na jud mo. Piray! Ha? Kisa na. Ay, sulod dong. Aron, iya ka makita. Dali. Aisa! Hala. Hanggang sa baliyog si Amaya, Bi. Kaya dato na ko siyang pauli. Amaya, na si Kuya Jari di mo. Inang wa. Budget kay Katiray. Alam nga no, God. Ganong imo magisulda sa Jari ganiya sa Maya. Ay, sala may kalibutan ko. Nga, di ni mo ipatukan. Nga wala ka man magpasidaan ako, Inday. Balik na lang sa imong agi, Jared. Kay di mo ulit sa Amaya. Anhira siya sa amo. Nang! Tingnan si Aisa. Kaniya nga akong mama ug ang iyang boss nga si Sir Boyax. Ablehe ang gate! Nagkadungog ka man, Nang. Ay, oo, kaniyo. Di ako ablihan. O ikaw hala, sudlan si Aiza o ingna nga ni ang inyong mama. Ikaw nalay ingon. Ako ni mo abli nila ni mama ug ni Sir Boy. Hoy! Unsa man? Mga blibo! Dili kay magwa kong pulit! Ala, nakadungog ka, Aisa? Samukin na sila da. Gawas na lang diha ay, Amaya. Magkita na lang unya ta sa eskwelahan, ugma. Sige na, kay di ko gusto kasabaan ng imong mama, uy. Likaw na, Amaya. Salamat. Hain si Amaya. Na, migawas na. Kung dili yun, sige. Di na lang kumamukos. Pero, kinahanglan, nga mo pauli ka sa inyo o ayaw naging usman ng imong buhat, ha? Magkapasalig ka ba? Nini si imong mama? Imo man gihago-hago og apil si Sir Boy, Amaya? Sige na lang. Okay ra. Basta kay ayaw na ginig usba ang imong gibuhat, Amaya. Kay maghatag lang kini kabalaka sa imong inahan. Nagasabot ka ba? Tala, mamauli na ta. Pangayog suri sa imong inahan. Aron nga maulian. Kay kaganina pa na. Abi nimo hapit na magkuyapi kaganina tungod sa nervyos. Nga naghuna-huna. Kung asa ka na paingon. Ayaw na ginig usba. Kung dili ka gusto nga manghilabot na unya ko, Amaya. Kapati, uy. Kapati, gyud. Di ko ganahan sa life ni Amaya. O siya freedom, no? Dakan ang mapuot kung mag-unsa o asa siya paingon. Di parehas na ako. Hayahay kay ko. Kay ako rin magbuot-buot kung siya akong buhaton. O kung asa ko. Kay wa man dining akong daddy at mami. As in, ikaw ragyod ug ang katabang ang niya din magpuyo, Aisa? Na akong lula, uy. Pero busy man kaayo siya. Sige laglakaw kada adlaw kay na may negosyo. Kung mauli man gani sa gabiin na. Mao na makapatuyang gid ko kay wa may manghilabot na ako. Pero sa Amaya? Ew! Bisag mulakaw lag kadiyot. Sa layo na sundon dayon og tawag. Ngi, di jud ko ganahan ana. Moingon ka nga, nindot ang imong kahimtang? Kay doon na kay freedom sa paghimo sa imong gusto? Happy day ka nga ikaw rang usa? Kay tuwa sa layo ang imong amig daddy? Ha? Mas nindot ang kahimtang ni Amaya kay daghang nagpangga niya. Wa ka maibog sa iyang kahimtang? Di ko gusto butan. Kung ingon anak ka, ayaw patakdi si Amaya. Action lagi kag likoy. Murag ako na sad lagi ang imong gikontra. Oh, manggod. Imuro man ang una-una. Basta, migo kita ha. Barkada ta. Ako kang ipuno sa ako mga friends dito sa eskwelahan. Uy, naday ko isulti nimo. Ibalin man unta ko nila di daddy next year sa private school. Pero di ko masukot, uy. Kay mas gusto ko sa public. Kay na nga ako mga friends. Like Amaya. Ganahan gidi ka na, Amaya? Uy, kay magkasinabot man me. Unya, gwapa sad. Di ko gusto makig-ami kag dili mga gwapa. Mura makagtumboy.
man ka. Babay taong kuno. Ibog magani ko nimo. Oh, unsa? Lo, huy, ayaw kong tipingi ha. Kay dihin type gid lagi ka nako. Mika lang ta. Ana ra. Amaya, unsaon tamang ka sa pagdaron? Nga dili ka magminaldita, ha? Unsa ba kayo imong gusto nga akong buhaton? Aron mahimuot ka sa akong pagkamama, ha? Basagdan ko nimo kung gusto ko musoroy. Pareha silang Aisa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!